sabon na mo? Daw ni ko na pod. Kaya ba naman siguro masabi guys, kaya nagpalit pa kong sabon. Mang laban na pod may oh. Pero na para to'y sinako. Grabe daghan na. Awagan nyo guys, ag malbiri ni oh. Nanurok nag mga malbiri. Hala. Tanawa guys. Mao pa pagtugsok pero namunga na. Oh, kita na ninyo oh na. Nangamunga na oh. Grabe ka dyan malbiri dyan nanay dyan na. Agad si Dagon. Tanawa. Gikan maning nanay kang papa na ni guys. Pero kaning dyan mga sangagikas ka nanay. Bunga na da dyan. Oh, nakikita nyo ba? Nakikita ko. Ang liit-liit pa ng mga sanga niya. Pero may mga bunga na. Asa ka ba diha? Tapoy mga bagong inusok si papa, gipang putod-putod man gud ni papa, ginagmayra, mao ni gitudlo ni nanay. Di na mo itusok nga rang dako si Dia, dapat ingana ra ginagmayra si Dia. Kay mas dali si Jang mubunga. Oh, kita niyo naman siguro yan. Namunga na kaagad, grabe. Kakita mo na mga sinako maura na yung mga alabhan ron. Arang ka ba dara? Gamais binali na unsa naman ni sige ra man tananing panglaba. Bisan mapagdita manglaba no, ka mamputi ka sulob no, madyo paratas mga dato nga inig hubo wa na. Pwede na hatag og asa hatag da palita pug lain kita hamat kapalit na lisod mi tagpalit og suwa mag-arte-arte patag sanina na tulabhan magkugig panglaba wala man tay daghang mga sapi na karon nagsegregate na pug sus ara ni bugata abi ko bagaharan nga na sa Biniton Ronaho so grabe man bugata nagsegregate ko kang Dalton kay maghanwash ko ang mga magka, mga bahong kuwaho, maunay pang labahan sa washing machine. Madyo gani ka na washing machine dari siya. Oh, dari ko na kagabas washing machine nila dari. Kaya grabe, sige rin panglaba, ang daghana. Ay, mga kadalton, maguni si Dalton para ilis. Kaya grabe ka, singtunan, sige iktin-iktin, arang basag, singat pirmi. Siyempre, ilisan mo dyan na nato. Kaya waman tamaanad nga, pasagdan ra. Kaya, di man pwede pasagdan siguro. Kaya indag may makaangin sa ubo, kay basag likod, na madhan. Nga na po, mga pasangin lang ba dyan mga inahan. Yung tabang gadsukuron guys, kay matod pang undoy. Manglakaw ko ni meron, palis na amin lakaw, basta humana maglaba. Magtumi sa among sukis bagul ba? Kinakuna na to. Kinakong sa to. Di ko kadaog no, wasa ko uy. Nahantang pirahon. Agama nung ilog mo nilang itin. Ita, dikil na yun ko. Unahan ang patudok ng dagko, kaya rin panghanwas na kadayton. Ya? Nilabakos ka mo. Kadag ko. Ano may patudyo ko na? Kana, palihog ko na naog na rin. Okay ni? Di ko kadaog na muar sa biluhan natang ilog. Tara na mamurya! Sabayin ko na dyan ba? Grabe to dyan guys. Grabe dyan daghanan ka malabon nun. Kahit kung ano, kung may maglabas, hindi man na. O nang karang daghanan dyan. Pilay may kapok, tulo. Ako, sige po kong ilis-ilis. Lihag buntag, lihag gabi eh. Kasi pa sige po ano next ha? Uy! Sarap dyan dagana oh! Mga bedsheet! Grabe tayo adyo pa di mo kusang kwantay. Piliran kaya mura po ko na rin na daugan ako. Para nang ihanwash. At hinatag ni Ma'am Jim in Korea oh. Ah, narito ng utana. Og ning bayad ba kuno ko para matagaan kog balik bayan box ni Ma'am Jim in Korea. Wa ko mo bayad. Si Ma'am Jim in Korea, mamili na si Just Ijahang mga followers og idang tagaan. Sa 5 ka, idang taga nagkasara na is vlogger para ma-expose po siya. Siyempre, dapat naman dito strategy. E kining pag-vlog negosyo man eh. So, kinahanglan, mukada siya sa asapod ka vlogger, man na strategy. Kay arong, makitan po siya, mailhan siya sa mga viewers, sa mga tao. So, wa ko ni siya ning bayad, wa ko gibuhat, pero follower ko ni siya. Ning tana ko sang video, ning support po ko ni siya. Anja, mao lagi na, sa 5 nga diyang paradaan, ag-usa vlogger. Ag-apat, pure nga followers, supporters. So kung ganahan mo, makadawat mo balik bayan box, di magbinogo. Kinahanglan mo suporta. Di kay mga jo-nga-jo ra kada na, maura imong i-comment og mga jo ka. Dapat kada post, kada video na mo support ka ni sa lipod ya. Mo support ka ni ja. Di ba nag-show pa ko dari, dati sabi pa na. Wa anam ka tag high blood. Pero karon guys, si Ma'am Jema mo accept po siya o Ma'am Jema lagi. Mo-accept siya og promotion og naamoy mga negosyo nga ipa-promote. Pwede siya mo promote. Pwede po ko. Oh, mo promote po ko. I-email ra ko, magsabot ra tas bayad. Di po pwede di ko nyo bayaran kay mo anha pa jud injo mamiliti ko. Mukaon ko, aha pang energy. Aha pang tingog, majawaw-jaw. Naay bayad din ang pagjawaw-jaw pod. Pero syempre ginagmay ra madara og sabot-sabot og pila ra yung budget. Rosie. Oh, so Rosie ra ni madag sabot-sabot.
Kami mga vlogger, syempre mo dawat jud mi og promotion pero depende og sugal kanina. Awa jaw na lamang ko. Kay basi matigbasan mo na ho. Ning dawat pa kog sugal nga kanang kuan. Mga promote nga na dato nos pro di namang laba. Di namang laba lalimang kadhay ning kuan na ning offer na ho. 300,000 kuno na po ka video jag. Video nga na po tag pila ra segundos ra. Segundos ra ilang ihatag so nahog na to si Jaog. Mga pila ra ka minutos gam una nga video na ana ko 300,000 pesos pero kay di man madawat sang kasing-kasing nga ma-promote kog sugal. So wa na ho dawata. Ang uban kay nagog bugak ka prani. Bulog ka ka kay nadato nang taka. Diyan sa man hang nadato ko. Di nakadaot ko sa mga katiling ba na ho. Aw sama pa'y pobre kos ilagang pautana. So, okay na ko sang kinabuhi nga simple basta maadjong panglawas, makakaon, malipadyon. Di man sa tanang panahon, ang daghang kwarta mo ibasihan sa kalipay. Kaya kontento ka sa inani mo, malipadyon jud gyapon kasi mong kinabuhi. So manang wa, agadyo ko madanira ang dagkang kwarta. Di ra jud to, arang daghanan na siguro kang iponon tanan nga mga ning kuan na ho. Ning offer na ho, wa na. Dato nus prami milyones na jud kwarta kay daghan man tag 300,000 dapat jadi ko pinag tag 100,000 no. Daghan. Uga atong gipang ngana tanan sinakog pinala naghang kwarta. Di kay wa man. Sinakog pinala magyapon pero tinagpiso. Ay no. Ha? No kay wa man tay sape ares pagpanglaba. Ano, gida naman ning ang kapitanan sa ang cellphone. Napila lagi. Pila lang naglaba. Mo nga na sila puro may wa man ka madato dugay na ka nag-vlog at kamo adya mo patuntos uban nga nga dato sa pag-vlog kay wa na madato sa pag-vlog na dato nos pag-promote og sugal. Ano patunto? Di tanan. Pero kasagaran kay ngano usa lagi ka video nimo viral na ka nag 100,000 depende sa imong followers og para sa ang na million followers ko na FB dakog bayad go piran like og 300,000 ang gibalibaran kay mahaglok lagi ko gabaan ko. Mao nang okay lamang ko sa mga piso-pisong sweldo. Basta di lamang ko makakos og kadaot sa kalibutan. Wala mo plan start mo kay sige na. May labot na hog. Loto. Tay kindi ra tay, kindi kada na hanghang max nga green o blue. Adyo nang kuha kay harahat. Pwede ra nang ilo. Mahaman kog segregate tani guys, di sa ta magkita, magtiwas akong labawa sa tay video. Kay di lagi matulin magsigbo video magsikusot kay kang dato naman ang kusuton magkita ta inig humana hoglaba kanang makapanghay-hay na ko ba kay ako gadag tripod sus bantu kay religid dalton kay wa na ikasuot di an diri tanan suko ano ba rin sa ninang dalton asa ra ba ni nga wa magud mga bulingon kay panghakot naman undoy danidaan na bag mga saninang nga wa man bulingon naman dai tanan di na mapaspasaron di mi makalakaw kinahanglan mi makalakaw karon kay importante ka amang lakon karong palis. Ara mo sultihan nanja, uga mo sultihan ron wanay trailing yan ka mo tiwas sa video. Tiwas sa katang video ha sa di pata. Mo padadon day do, i-like sa. Like sa, and subscribe sa, uga pa ka naka-subscribe karon magkita pata sa sunod na mga video. Grabe daghanan ang sa naman ni. Mukhang taling nindag ukay-ukay. Grabe nagpatak murag ukay-ukay ang daghanang bulingon. Napangay jud pang laba. Nga naman jud ni. Tinapangay kayo tinapangay kalain magkadyo gagasarang bisaya dyan sa nagsigling ko madyo puspusan dyan kong likod-likuri dyan ako nagkapulisod ko tigbason dyan na ng liog ba? Minaw dapat tabag dyan liog ito ka na ulit tabag nahuman raga dyan mig panglaba awa pa dyan mig nahuman pero marag nakahuman mig mga tulo ka load. Diyan mo lakaw malagi may kina may importanteng lakaw karon. Agang giingan na nga importanteng lakaw karon mag-pick up miss among chiki halin sa bagol. Social no. Bagol-bagol ra pero chiki sa kaniya. Nakaligo na jud ko. Ang inita guys alas 2 na hapit or alas 2 na gid siguro ron. So mag-apas mis oras kay kinahanglan ni kuha na mas chiki. Diyan ato pa mis bangko. Lajo pa. 30 to 40 minutes. So kinahanglan mato na mi kay diyan maabtan mig sarado nagbangko. Social no, bagaw no, pero chiki-chiki. Pamagaw na lagi. Arti-arti ka na aga. Wa kay chiki. Ano, madyo pa mamagula pa chiki. Wa mo gud sila cash, di sila magkabot og cash dito sa ilahang tindahan para safety siguro pod kay hadlik budget panahon ron. Madyo man ang magkinaunsay nga na, ug sa rin na askahon mo rin mahatag kaysa og mag-ato tanang cash hurot. Di ba? Mindset ba mindset?
Awa guys. Mura na ko og padong maupaw. Awa, gamay ra ganini, daghana dito ganina pagligo na. Mo na yung sitwasyon ron. Daghan ka adyo ko'y mga kuan nga buhok ba, hair fall. Dayang jacket guys, arang gamo ka, lami ta na steam. Tsaka nagdali naman mi. Dali ra man hinunto pero nagdali gajud mi. Hindi na laman importante di ka adyo ko mapagod sa init kay grabe ka init ron. Nga problema kay agang paggatos banyo na bilin. Palit ra lang ko pag namin malabdan kay musad ko mga ag na putong bata. See you later guys. O mabani ko ninyo sa ang video karon ha. Uja sawa pa ka-like, i-like sa paninjo in taon mga indang ug undong mga ati kuya kay makalipay na mag-like sa ang video. So ana sunod guys, nagpaabot sila. Sa kuan. Asure mo siguro. Ha? Aga ko gapuron ko guys kay na nagaling ug humay, grabe ka dun ko na manugsok sang ilong. Basig kuan ba to? Allergies ba? Kuha ko. Dah. Dah siguro. Kista ba sa kuan kay Divine Mercy? Asa mas tikong ingon way gwapo-gwapas Carmen. Ingon ini. Oh, sino-sino ang ganag-aping? Lagi ka namistag pati na. Namistag na ni. Asa may Jubril House? Wala lagi. Ang hinay. Makitaan man. Way connection na ni hinay. Sumangil. Wa ko Jubril House. Bordong bursa. Gabi iray. Nagdag mo laos. Di nang adlaw. Kadto magklaro ka dyan. Klaro mag-asa. Kung magabay ba? Mazo ng gabi ira kay mazo ng gabi kay daghanon di malukitan. Git-git lang. Git lang. Kasi nga Bilen. Bilen og si Dodong. Driver sa ambulance, Carmen. Ay, grabe na ni kuan na ni ato ning pasalamatan kay mo ni madali-dalig na yung mga siyawon sa diha kay driver mo na ning ambulansya. Hi. Guys, pahuway sa midari guys. Kaya rakapuja ka sa kapugon ni pareho, pahuway sa midari daplin kaya rong di mi ma tunsi so. Bilar man. Tanali kog has gabi. Dahil kung has ang gitanaw. Mura na mo ko na ni Dr. Has. Sige ra kog tanos has. Sir, unsay mo sir? Kuan ka ng pangsugba ay. Pangsugba ay asa man dia sir? Pwede man ay sugbatanan. Guys, abot na Miss Bay day bata dia. Excited nagkuha ng sapatos. Where are your shoes? Shoes may dang tawag na nagad bisag sanilas shoes. Where? Car? No. Nansa man tang kugo? Let me see. Hala, what's this? Hala, nansa man ni this one? Sama na. This one, this one. Ganahan man jud na magduwa. Bagdag buhok. Awag guys. Tanawag among passion fruit guys, namunga na. Arang daghan ang labhan na munga. Hanang gi-check wa lagi baso kay na basuwan ta na. Where are you going, Dalton? Let's go home kay wa kay short. Nanay mong kundot o kitan. Ano man ilang humayo pa man abisa. Sayang. Ansa man imong tangkug bing napuwa man be. Nalipay mi karon guys kay ngano. Nakuha na ag among halin sa bagaw, man nakapamayad-bayad sa mga kautangan. Nagsugba mi ron og baboy, mag-barbecue mi. Tapos undoy dito nag-andam ning palit pud mig uling sa merkado. Mao bitaw nalangan mi. Kay hapit pa mi sa merkado. Timing man namin nag-ihaw og baboy, jarang preskuha pa. Mao na nga magsugba ta og baboy. Hi, Dalton. Flying kiss. Flying kiss to the guys. Flying kiss. Dali. Flying kiss. Ay, ni garang dali-dali guys. Gusto mo layas Let's go back. Kay masuko si tatay. Mas nanay pa ilis si nanay. Na guys, arang daghana ka adjong kuan. Tuka manok Balik ko ni na guys ug was Dalton kito dagang hinug Wow, Dalton, muit ka na Dalton? Yeah. Hold ka na motor. Guys, loto amang sinugba na ni atay dani dyan na po'y belly dapit. Si Linlin na magtadtad ni kay magpakaan kong Dalton. Tadtaron ni kay arong di mahurot og dali, di ba? Kas ara maning lamon og di tadtaron mo dyan na tadtaron kay arong ekonomiya mabahin-bahin. Gaday ka Dalton ng gitadtad atay ni si Jaso okay ra ning Dalton di ra sa anda ni kay humok ra man ning atay. Get down. Huwag ganahan ka ko guys sa pants nga gisuot guys. Available ni sang TikTok.
150 ra ba ni das birnis, bawal makarupila na ni. Musaka man na sila og kanang naman na sila sale mo birnis good. Friday sale nga na. Gaan dis jali mo ja. Pero tanaw ni mo murag bagaon. Pero arang gaan na. Hanginan sa niton kay arang inita. Medium, okay. Large man eh, bukad malatlat na po nimo.